Naay nangutan nako kung unsa kunoy pagkaon sa mga kalag. Ang akong tubag baon ni, lahi ang pagkaon sa mga buhi, lahi ang pagkaon sa mga kalag. Ang pagkaon sa mga buhi, mao kanang atong gikaon matag adlaw. Mao kana ang mga pagkaon nga naghatag nato og kusog sa atong lawas. Apan ang pagkaon sa kalag mao ang espirituhanon nga pagtulon-an. Pinaagi sa pagbasa og Biblia, pagbasa sa pulong sa Dios, mao kana ang Bible. Mao kana ang pagkaon sa mga kalag, ang pulong sa Dios. Dili na mukaon ang kalag anang pagkaon sa buhi, kanang pagkaon nga gihalad sa altar o gihalad sa lubnganan sa namatay. Di na mukaon ang kalag ana. Naay mga tawo nga tambok apan walay basa-basa sa Biblia. Ang ilang kalag daot, kay gutom ang ilang kalag sa pagkaon sa espirituhanon nga pagtulon-an. Naay mga tawo nga daot og lawas apan sigig basa og Biblia. Ang ilang kalag himsog, kay kusog, kay busog kanunay sa mga espirituhanon nga pagtulon-an. Kanang mga Katoliko nga maghalad og pagkaon sa mga patay, magdala og pagkaon sa mga menteryo, mao kanang mga tawo nga wala masayod sa tinuod. Kana ilang gihimo, wala kanay kalainan sa mga pagano, paganism. Kini manggod ang uban nga mga tawo hilig kayo og tuo-tuo. Kung unsay paborito nga pagkaon sa tawo nga namatay, nga ilang parinti, ilang kaliwat, dad-an og pagkaon inig kalag-kalag, aron kuno mukaon. Undangi na ninyo kay di kana tinuod. Dili tinuod nga mukaon og pagkaon sa tawo ang mga kalag. Kay lahi ang pagkaon sa buhi, lahi ang pagkaon sa mga kalag. Kita mga tawo daghan kay tagtuo-tuo, hilabi na kita mga Pinoy. Kining halad sa pagkaon sa mga patay, uso kay ni sa bukid. Naate mga lolo, mga lula, hilig kay mukaog manok Bisaya tinibuok. Panahon sa kalag-kalag, magluto ta og manok atong sabawan tinibuok. Ihalad dato sa patay kay mukaon kuno si lolo, mukaon si lola, mao ni mauna. Magandam tag tabako, tustos og uban pa kay ganahan si lolo, ganahan si lola. Muyop-yop aning tabako. Magandam tag tuba katong pinakalami. Kay mao ni paborito ni lolo, mao ni paborito ni lola. Anda magtuba mga kabumbo. Kay moinom kuno si lolo, moinom si lola. Sayop kana nga pagtuo. Dili na mo inom ang patay anang tuba. Dili na mo sigarilyo ang patay anang imong giandam nga tabako. Di na mo kaon anang manok kay Bisaya ang patay na mga kabumbo. Diya pa'y lain nga tuo-tuo. Panahon og naay mamatyan, naay mamatay, ihaya sa balay. Ang tanan tawo nga nagpuyo anang balaya dapat dili maligo. Ngano gud tawo dili maligo? Buhi pagani mo nga nimaho mong patay kay wa mo'y kaligo. Kay lagi mo ay pagtuo-tuo ninyo nga og naay hayaon bawal maligo. Diya pa'y lain ay kanang padong na ilubong ang minatay. Magputol kunog kadina para dili kuno magkadina ang patay sa inyong pamilya. O baka magbuak og plato. Mao ni mga pagtuo-tuo mga kabumbo nga wa manis Biblia. Tinuuhan kini mga kabumbo sa buktot. O yan, diya palain ay. Ug naay mamatay, lilion ang number sa lungon. Kay pustaan sa swertres, kay mugawas kuno ang number sa lungon mga kabumbo. Diya pa'y lain ay, kung naay tao nga gipatay, unya wala mailhi ang suspect. Ang tao kuno nga gipatay, unya wala mailhi ang suspect. Kung gusto ka nga mailhan para mo surrender ang suspect, para usigon siya sa ang konsensya, di siya makatug og tarong, hasulon siya siyang tanlag, butangan kuno og piso ang babaw sa lungon sa namatay. Aron kuno ang nagbuhat sa krimen di makatug, mahasol og maayo, pinaagi sa pagbutang og piso. Piso kanang gagmay pa kayo. Magsigpiyat-piyat-piyat anang babaw sa lungon. Aron kuno ang suspect mahasol og mo surrender na lang mga kabumbo.